Malamig siguro ani ay. Ayay, buang siguro nilubigay. Ako buang, ikay buang. Ay, angay mamato pa yun. Ayay, hindi ka kahapok. Ikaw di ay. Da, patay ka lagi. Ay. Apol lagi ay. Itong buhay sa paling kanding ay. Ari lang siguro tika higot me. Dalig dako me kay baligya na tika. Para makapalit ako binludan eh. Grabe eh. Igit-igit naman na akong tae. Ikaw ang lugaw. Pero pwede naman siguro kay baligya me. Ako naman ka. Ayay. Wow. Hindi pakita. Uli na siguro ko kay magkabukog tubig. Ay, pait yung kinabuhi tubig eh. Pinagwala tayo katimbang sa kinabuhi. Ako ang kaskas, ako ang pag-sayaw. Ayay. Sino sila? Kontra? Ako buang. Ikay buang. Agay! Yate, nga naman ang agban ka? Kinsa man ka? Ako? Anna! Kinsa pamandi ay nga ikarmang damag sa kuha? Ang gawin? Ada kontra. Arita dagan. Yate! Eh kung damaya si mong kabuang-buang ka? Yate! Kabuang ka? Ala. Ito po natin eh. Parang siguro. Pagtuos to ah. Hinay mo dagat. Layo pa man siguro balay at mga baligya og kanding. Maragad tong akbang ay. Ahak. Init ra ba? Uhawon di ba ni Ronda? Ayay, arang-arang. Naay payag ay. Sinahan tubig dire.
Ay, alas 4 naman di ay. Wow, na ko turun tutuod ang kanding kay murag mo ari biya turun ang palit ato na. Yes, marag mo na ning balaya. Ayo. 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 Nay tao. Ay, kinsa ron? Murag mao na gyud mo palit sa kanding ba? Uy, boss! Mayong hapon niya! Sakto naman yung kambing ron. Ako pala itong itugway, boss. Oh, sige. Unya, boss. Pila may palit mo sa mga lutas ron? Pindi ba nasa lawas dong? Bismil. Pero pareha na ako kada uton. Bismil, agad na. Ang hinoon, boss. Arang-arangan mo sa tug lawas ang kanding. Aukan na. Ang mahal din siguro kung palitan na ron. Sige, boss. Waon sa kuto. Eh, murag hapon naman. Lasing ko na sad. Sige, boss. Sige dong. Mabuto lang tika dire. O, sige. Makapalit niyo kung binload ang niron. Niya ang sobra. Para online sabong na na. Wait, talpak diha. Lah! Manong nawa man akong kanding diri. Nakabuhi din siguro to ba? Asam to kanding nga ay. Ampo atong may libon ay. Diri lagi na napitay tingo ang kanding ba? Sam, diri lagi napitay jagit. Asam ito ba? Buang ko ako buang. Ay, ate! Ang buang man din eh! Yapi! May pag ikaw lang akong gibaligyan, buang ka! Anong kailangan kong gawin? Akaw! Naman sa kuha. Ang gawin yun. So what's up mga eskalawag? Thank you kay no, kagihman mo lantaw among video. So karon mga eskalawag, mag-shoutout ta sa magpa-shoutout. So shoutout ni Jan Cyril Villalon from Cantubaon, Tabuilan, ni Ilamay, Kanyete, Mohadong Bato, ni Jerusalem Simplante, o ni Janinio Valdes. Shoutout ninyo tanan mga eskalawag. Thank you kasi yung pagsuporta karamo. So katunay wala pa ka subscribe guys vlog, so please subscribe and hit the notification bell para ma-update mo na kabuan. So katong gusto mo pa shoutout guys vlog, so comment lang mo sa among FB page or adto sa YouTube kaya kami magpakuha og sa among i-shoutout. So thank you kay guys vlog sa inyong pagsuporta kanamo. Bye. Taboy lang ta bites, it's makes you laugh.